Aron pagpalig-on sa justice system sa nasod, usa ka balaod nun ang gisumiti nga mo'y-muili sa revised penal code. Usa ka public hearing gipahigayon dinhi sa Sugbo alang sa gipropose nga criminal code. Ryan Sorote, Suginlini. Gihulagway sa Committee on Justice sa Kongreso nga nahimong dakong problema sa justice system sa nasod ang karaan nga revised penal code. Mao kini ang unod og katuyuan sa House Bill 2032 kun ang Criminal Investigation Act of 2013 ug House Bill 2300 kun ang Philippine Code of Criminal Book 1 nga gipangamahani ni Iloilo Congressman Neil Tupas Jr. Si Tupas ang chairman usab sa Committee on Justice sa Kongreso. Buot sulbaron sa duha ka mga proposed bill mao ang pagtubag sa mga bagong matang sa krimen sama sa organized crime, transitional crime ug lakip na usab ang cybercrime. The proposed code provides measure that resulted to total or partial extinction of criminal liability. Total extinction includes terms of sentence, amnesty, absolute pardon, prescription. Kanagon na to revised penal code is 1932 law. Bugay na kayo, naghanagin yung mga crimes nga obsolete na ba, di na applicable. Doon na po tayo mga bagong crimes karon like cyber pornography, human trafficking, kana. Lakip usab sa gilaraw nga kausaban mo ang pipila ka mga probisyon sa juvenile justice law nga matud pa gipahimuslan sa mga sindikato. Usa na niini ang pagpaubos sa criminal liability sa mga menor de edad gikan sa 15 ngadto na sa 13 anyos. Suportado ang lakang sa Kapitolyo. Dili sila kini mga bata gigamit lang nito commit crimes. Kikibaw mo sila, exempt sila from criminal liability. May tabo na kini mga bata at tula na sila sa mula lang atos DSWD ba? Kung mo nang I'm glad nga ilan yung konsiderar po. Kay atong nakita nga gigamit na hinoon po siya sa ato ang mga daotang mga elemento to commit crime. Ang pag-utro sa revised penal code gisgutan naton sa public hearing sa duha ka balaod nun nga giorganisa sa Department of Justice Criminal Code Committee. Ryan Sorote, News 5. Aron mulambo ang turismo sa mga isla sa Bantayan o Camotes, ang kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo mubo og kwarta aron ma-improve ang airport niini. Si Cebu Governor Hilario Junjun David III nagkanayon nga di sama kaniadto ilang ipaagi sa tarong nga public bidding o planning ang maong proyekto. Sa sunod buwan, ipahigayon na sad ang bidding sa 17.5 billion pesos na renovation o expansion project sa Mactan, Cebu International Airport. Magpadayon ka na, but we have to do it the right way. Because I understand, I was told sa meeting atong Monday nga gibidding man na diretso gud wala pa abuta ang approval sa CAAB ang katong specification ang plano yun, no? Nagkagamay na lang ang mga graduado sa mass communications nga motrabaho sa media industry. Usa sa gitumbok nga hinungdan mao ang sayop nga pagtuo nga sa kursong mascom mahimo silang artista. King Perez, Suginlini. Cebu Association of Communication. Usa ka forum gipahigayon sa pagkipag-alayon sa mga magtutudlo sa kursong mass communication ug mga kadagkuan sa mga media outfits sa Sugbo. Ang forum gihimo nunot sa pagsaulog sa mga sakop sa media sa Press Freedom Week. Tumong niini ang pagpalambo sa abilidad sa pagsibya ug pagsuwat sa mga umaabot nga media practitioners. Gihimo sab ang pagpanumpa sa mga officers sa Cebu Association of Communication Educators kon case ang labing unang organisasyon sa mga magtutudlo sa Sugbo. Paligunon usab sa maong pundok ang pagpatuman sa bagong CHED curricula sa pagtudlo sa mong kurso. Subay sa bagong curricula, iba na na pagdiscuss og teorya o gigahin ang dugang panahon sa paghimo og mga output sa mga estudyante. In all the major subjects that they are taking, they would have corresponding exposures. And that is the logic of having media practitioners as teachers for major subjects. Gihisgutan usab sa maong forum ang nagkagamay sa mga graduado sa mass communication nga manrabaho sa media. Ang kagamay sa sweldo sa pagpanrabaho sa media kun itandi sa call centers mao ang nakitang hinungdan. Samtang ang uban nagtuo nga mamahimong artista amo eskwela ug mascom. That has been a problem with us, and we've given a lot of our efforts in order to explain to them, to persuade to them that the outcome, the supposed outcome of this program is for you to become journalists, is for you to become Mundo
a lot of or efforts in order to explain to them, to persuade to them that the outcome, the supposed outcome of this program is for you to become journalists, is for you to become servant, public servant. In my classes, they know it. If I ask them, how many of you want to go into journalism? Some are at a loss, but once you tell them how big a role you can play, at least give it a year or two. Lagi ganun. And then after they've given it a year or two, some stay for good. We'd like to see graduates with the heart, with journalism or mass communication graduates with the heart, of not trying to think of, the pay is so small in, say, in the papers or the broadcast. You apply, you work because it's what you were trained for, because it's what you feel like doing, it's what you think you love to do. King Perez, News 5. 96 days na lang mga kapatid, Pasko na yun.